Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Anghel sa Diyos, akong magbalantay, kanimo gitugyan ako sa Diyos nun nga kaayo. Nan ari sa akong kiliran, karong adlawa, lamdagi, panalipdi, mandui, ug agaka ako. Samansa sa sala, hinlui ako. Sa takna sa kamatayon, ikaw magbalantay ko. Amen. Pag-ampo at tubangan sa krusipiho. Sud-ong nga ako, umaayo og maaghot nga Hesus, mapabsanon nagaluhod ako sa imong atubangan, og mainiton nagaampo og nangamuyo kanimo. Isilsil sa kahiladman sa akong kasing-kasing ang mga buhing pagbati sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ingon man sa paghinulsol sa akong mga sala ug sa malig-on nga saad sa pag-usab sa akong kinabuhi. Mahigugmaon mahinuklugon, nagapamalandong ako sa imong lima ka mga kasamdan, nagadumdum ako sa mga pulong ni Propeta David nga miingon bahin kanimo. Gipalagbasan nila ang akong mga kamot ug tiil, o gipaihap nila ang akong mga bukog. Pagbansay sa paghinulsol. Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako sa akong mga sala nga tanan. Sa bugos kong kasing-kasing, tungod sa kahadlok nga mapildi ko ang langit, ug mahulog ako sa impyerno. Apan labi na gayud, tungod kay nahigugma ako kanimo, Diyos ko, hingpit nga kaayo ug takos sa tibuok kong gugma. Nagasaad ako ug malig-on, nga dili na ako makasala pag-usab, ug nga likayan ko ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Amen. Ang Anima Christi. Kalag ni Kristo, santusa ako. Lawas ni Kristo, luwasa ako. Dugo ni Kristo, tagbawa ako. Tubig sa kilid ni Kristo, hugasi ako. Kasakit ni Kristo, liguna ako. O maayo nga Hesus, pamatia ako. Sulod sa imong mga samad, panalipdi ako. Ayaw itugot nga mahimulag ako. Sa yawanon nga kaaway, labani ako. Sa takna sa kamatayon, tawga ako. Og kanimo, dada ako. Uban sa mga santos sa pagdaig kanimo sa gihapon. Amen. Maghimaya ka, Maria. Napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaig. O Diyos, umarika ug agaka ako. O Ginoo, pagdali aron pagtabang kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagatuo ako sa Diyos ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-anto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad siya sa mga nangamatay,
sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Dios. Ang amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, og sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo sa anghel ngadto kang Birhing Maria. San Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod sa 38. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man koy bana. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo
ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya kaayo. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ang panghitabo. Atong hinumduman, kung giunsa sa Dios nga anak na himong tao alang sa kaluwasan sa tanang katauhan, pinaagi ni Maria, ang batan-ong babae nga taga Nazareth, kinsa misugot nga mamahimong kabahin sa plano sa Dios. Pamalandong. Ang Dios adunay dakong pagtagad alang sa atong kaluwasan. Aduna bapod kitay pagtagad sa atong kaluwasan ug ang kaluwasan sa atong isig kaingon? Ang intensyon alang ni ining dekada, mag-ampo kita nga mamahimo unta kitang mapabsanon ug andam sa kanunay sa pagtuman sa plano sa Dios. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala kanimo. Ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabina kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang. Itugot na ngamuyo kami kanimo. Ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagbisita ni Santa Maria ngadto kang Isabel. San Lucas Kapitulo 1, versikulo 39 hangtod sa 56. Unya nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog. Bulahan ka sa tanang mga babay. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya si Maria nagmiingon, nagdayeg sa Ginoo ang akong kalag ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako ngayang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya.
gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gitubuy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga mayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga tulo ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang panghitabo. Atong hinumduman kung giunsa ni Santa Maria paglawig ngadto sa mga kabungturan sa Hudiya aron sa pagbisita kang Isabel. Lakip na kung giunsa ni Maria pagtabang kaniya sulod sa tulo ka bulan nga pagpuyo didto. Silang duha sa dungan nagdaig sa Dios. Kinsa nagpuno kanila sa iyang mga panalangin. Pamalandong. Sama ni Maria atong dadon sa Jesus sulod sa atong kasing-kasing. Sa tibuok natong kinabuhi ug ato usab siya nga ipaambit ngadto sa uban. Ang intensyon alang ni ining dekada, magampo kita nga ato untang mahigugma ang atong isig kaingon ug mapuno unta kita sa apostolikanhong kadasig. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria,
puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala kanimo, ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabina kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na ngamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikatulo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatao ni Jesus. San Juan Kapitulo 1, Versikulo 1 hangtod sa 5 o Versikulo 9 hangtod sa 14, Versikulo 16 hangtod sa 18. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Diyos, ug ang pulong Diyos. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Diyos. Pinagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan,
aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang kalibutan, apan ang kalibutan, wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Nahimo silang mga anak sa Diyos dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Diyos mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang panghitabo. Atong hinumduman ang pagkatao ni Jesus sa Bethlehem, sa pasungan, ang anak sa Diyos nga nahimong tao. Una, nga gisimba nila ni Maria, ni Jose, ug sa mga magbalantay sa karnero. Pamalandong, nagpakatao ang anak sa Diyos nga kabos aron mamahimong suod siya sa mga makasasala. Dili nato mabayran ang dakong gugma, apan alang kang Jesus, igo na nga ato siyang tugutan nga mataw pag-usab sa atong kasing-kasing. Ang intensyon alang ni ining dekada, mag-ampo kita nga sa kanunay, magpuyo kita isip managsuon tungod kay diha kang Jesus kita mga anak man sa Diyos. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala kanimo, ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na nga muyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa batang Hesus didto sa templo. San Lucas Kapitulo 2, versikulo 22 hangtod sa 35 o versikulo 39 hangtod sa 40. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo, sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati, sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Ninihigayon na may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo
nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu Santo, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Diyos. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon mupanaw nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan. Nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bata gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Sa natuman na ni Jose ug ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazareth nga ilang gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang panghitabo. Atong hinumduman kung giunsa nila ni Maria ug ni Jose paghalad sa batang Hesus didto sa templo ngadto sa Ginoo aron sa pagtuman sa balaod. Ang maong paghalad usa ka tilimadon mahitungod sa iyang kamatayon sa krus. Pamalandong. Sa atong bunyag kita gihalad o gihimong balaan ngadto sa Ginoo. Nahimo usab kitang kabahin sa iyang simbahan. Ang intensyon alang ni ining dekada. Magampo kita nga atong mahiusa ang atong kaugalingon, ang atong mga plano ug mga kalihukan sa adlaw-adlaw ngadto sa Dios. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya.
ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala kanimo, ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na nga muyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, ang pagkaplag kang Hesus didto sa templo. San Lucas Kapitulo 2, versikulo 41 hangtod sa 52. Matag tuig,
ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, namauli sila. Apan ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, nakit-an nila siya dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang panghitabo. Atong hinumduman kun unsa kadako ang kalipay nila ni Maria ug ni Jose sa dihang ilang nakaplagan ang batang Jesus sa templo human sa tulo ka adlaw nila nga pagpangita. Pamalandong. Usahay ato usab nga mawala si Jesus. Kini nga misteryo nagtudlo kanato nga ato siyang pangitaon diha sa pag-ampo ug sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong pagkaplag kaniya magdala kanato og kalinaw ug kalipay. Ang intensyon alang niining dekada, mag-ampo kita alang sa grasya sa pagpangita sa Dios ug nga magmatinud-anon kita sa kanunay sa atong mga buluhaton. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karun ug sa oras sa among kamatayon.
Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala kanimo, ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na nga muyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Salve Regina, maghimaya garayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo,
mga gihingin lang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo o nagapanghila kami ni iningwalog nga luhaan. Nan, among mag-alam po, ilingi mo ka na mo kanang imong mga mata nga maluluyon. O kung tapos na kining among paghingilin, ipakita mo ka na mo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litania sa Birhen. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalinghugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, kaluyi kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaluyi kami. Diyos Espiritu Santo, kaluyi kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, kaluyi kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos, igampo mo kami. Labing santa sa tanang mga ulay, igampo mo kami. Inahan ni Kristo, igampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos, igampo mo kami. Inahan sa timos nga gugma, igampo mo kami. Inahan sa bugos nga kaputli, igampo mo kami. Inahan sa way bugto nga kaulay, igampo mo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhig, igampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling, igampo mo kami. Inahan nga angay higugmaon, igampo mo kami. Inahan nga katingalahan, igampo mo kami. Inahan sa maayong tambag, igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, igampo mo kami. Inahan sa manunubos, igampo mo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon, igampo mo kami. Ulay nga gitahod namo, igampo mo kami. Ulay kansang mga kadayganan giawit namo, igampo mo kami. Ulay nga labing gamhanan, igampo mo kami. Ulay nga labing maluloyon, igampo mo kami. Ulay nga labing matinumanon, igampo mo kami. Salamin sa kasantos, igampo mo kami. Tinubdan sa kinaadman, igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, igampo mo kami. Kalis sa kinabuhing espirituhanon, igampo mo kami. Kalis sa kadungganan, igampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, igampo mo kami. Rusa nga dili matukib, igampo mo kami. Lantawan ni David, igampo mo kami. Lantawan ni Garing, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sa kasabutan, igampo mo kami. Ganghaan sa langit, igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, igampo mo kami. Magilipay sa mga naguol, igampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Reyna sa mga anghel, igampo mo kami. Reyna sa mga patriarka, igampo mo kami. Reyna sa mga propeta, igampo mo kami. Reyna
sa mga apostoles, igampo mo kami. Reyna sa mga martir, igampo mo kami. Reyna sa mga confessor, igampo mo kami. Reyna sa mga ulay, igampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan, igampo mo kami. Reyna nga gipanamkon saway sala nga panulundon, igampo mo kami. Reyna nga gidala ngadto sa langit, igampo mo kami. Reyna sa santos uyamot nga rosaryo, igampo mo kami. Reyna sa kalinaw, igampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Iampo kami, Santa nga inahan sa Diyos, aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita, o Diyos kansang anak nga bugtong, nagadangat alang kanamo, ug mga ganti sa tunhayng kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nangamuyo kami, nga itugot nimo unta, nga pinaagi sa pagpamalandong niining mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, sa mahal nga Birhen Maria, maawat namo ang anaa nila, ug madangat namo ang ginasaad, tungod sa maong Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Ang Diyos nung panabang mag-uban unta kanato sa kanunay. Amen. Ang tanang kalag sa mga nangamatay, makabaton unta, ug kalinaw, pinaagi sa kaluoy sa Diyos. Amen. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.